Update for today's video. So, nagdagandagan mo na eh. Nangita may water pero wala tubig. So, ayan mga bayot. So, alam nyo dahil, uwan siya. Riga, no? Uwan siya. So, ikog mo kuno lapis na may gibit-bit kulira. Manimba na katas ng mga balde. Buang, malasod. Aluyo ba rin natin? Wala ba pa magbingat ito sa... Rigan, may tubig diya. Sir Regan, wakay water diha. Update for today's video. So, I'm here now in Banjulin House. May mga tao pala din. Kaya palta mo sa video ha. Oo, ako'y ka ila. Ha? Na, di mo pilit. Bupilit, eh. Buong jig ka eh. Lami man ka ginani, day. Tamakanan. Mutamang tatrada so matinil. Ay, murang taglibo. No. Sana all nakapanghilo na. Day, mayanggak dyan langaw. Tanaw na, gano'n, mayanggak dyan langaw day sa kahamis. Ano yung taong palabi eh? Yung mo kwarto, nakapanghilo na pagka. Mabito na akong isaran, kay ako nagbalik. Wow, sana all. Sana all nakapanghilo na sa Banji. Sana all, may higa naman yung gabi eh. Ay, lian? Sa iyong mga gamit. Nanda na pagit yung mga dishwashing. Bangit. Unsay mong hugasan, day? Unsay mong hugasan ang bagong pinalit ng plato? Hugasan dano sa kanan, ganun. The most famous sa mong lugar, Ramil. Mabito niya, motong ka na tigabi. Motong ka. Ay, si Kuya! Oy, inaawin mo nga. Karon pa kita, kaya kami nagbanha dito. Ano yung pa rin mo kaagi na yun? Huwag ko siniktige. Pam! Bacon! Ano na? So ayan, update for today's video everyone. So, naabot na ako sa balay ni Evangeline, no? Dito na tayo dahil sa bahay nila. Tapos, moto, nang hinlo siya pinabongga. So, moto, madara ako sa gawas kay may ikugtak eh. Basing, mabunalan ta dahil, nang hinlo ra ba siya pinabongga. So ayan, hamis pa sa gikagisan ng agtangan uy sa iyong tiles, as in, so sana all kaayo na balay, di ba yung mga ganun? So actually, nagdana siya mga dishwashing liquid. Nahibungan siya kung nagdana siya dishwashing liquid nga, wala may tubig diri para manghugas. No? So unsaon man jud name dishwashing liquid, nagdana siya dahil. So nagdana siya o bumba siyang CR. So may di mo dahil. Kung may tubig. Oo. So nasa tadtaran everyone. So nangukay kung binubunggan. So baka na siya, yan naman problema. So nasa mga hinis sa kaldero. Maikog ka dahil sa hinis sa kaldero. Grabe po kaayo pagka amazing. Yan ay brush. Oy, priority jud niya ang CR dahil. Ilan jud nimo ang tao pirmi magkalibanga dahil. Tapos na siya, oh my God, na siya mga pangsilig sa bintana ngayon. So, napod siya yung ano, brush! Brush sa mga ipunday. Kadang ko, brush ng ipunday. Sarang kaputi yung agi dahil. So, ayan. So, atong tanaw ng total sa yung nabayran. Yung mga ganun dahil yan, yung total. Oh? So, pitch shield. Go pa kay pitch shield sa halagang 25 pesos. O, 52! 52 doon. Mahal yun doon. Ikog ka. So, nasa yung mga butanganan sa mga plato. Ayan. So, nangukay kung pinabongga ako ang nakagigit pangukay. Nawa lagi yung mga bisita doon. Ikog sila kasi ko na dito. Buang. Kung ano hapit na natimaw sa kana ikog. Ganun. So, hayay kayo ilang ang lugar ni Banji. Oh my God. So, dala sila yung balay din na isa. Banha pa nagduwa ko na, no? Mga yagi, mga badyaw din. Ma'am Donna, yung baby, nara. Ayan, si Dwayne. So very amazing ang lugar nila, Zay. Pambita yung mga sinina. Ambak ko, bitch. So actually, dahan kayo siya tao. Gusto ta ka na iwanon, tas mamahit ang pinabongga, uy, kay maikog ka.
Howd kis Banji day dato na kay si Banji day. So mo na siya. So nindot kay lang balay. Nakakaloka day. So sana all yung mayaman no. So tiyan. Sana ka bumili tagaan tagbayan. So hamis na kayo ilang balay. Hoy, tagaan tagbayan dito. Oo. Hoy, tiyan. Umani di taon day. Pinalit niya niyang pahiran niya. Di niyo gamiton. Namalit siyang pahiran niya. Di niyo gamiton. Anlay kay kaday. Nod-nod yung insakto oh. Tuhil-tuhil, mga buong buong. Uy, oh. Si Sheila kay nalibaw kasi yung CR. Nagkabo man siya pinabongga. Oh my, rapod. Bisa mo sila kapo, uy. Da sa unahan sa ilang balay, na tabay-tabay daw. Kapo unta ko bagay. Sa, Ano sa ko dati was pa naman. bita mo na lang imong hinuon. Oo, okay ra. Gawas. Dali na makamag-map sa gawas. Ano ko ba ni Juhoy? Saman, Oh, busilig ba? awa na kung nagdagsilhig, kay nalilig naman kong gahapon. Sila way silig na pala. Tukog. Wow, kuhaan po lang silhig ka ng plastic. Pulkog oh, pulkog pa more. Sana all, nanginlog na si Banjelen. A few moments later. Ato ko no igbaw. Yan ay, mag-iigib na kami kanak. Ano sa man niya? More ito sa udanan. Manggut. Nako da sa ka na may sako. Kaya may magkaagi ninyo day. Sa mo na ninyo hang dalian danig puyo. Uy, di pa ko magdali. Uy, ang ako nang malimpyo na lang ba? Oh, bitaw. So mo na ni guys, na kami diri nagkabo. Sa man dapat ka. Daghan man nagsako din hi. So yun na nga Zay, update for today's video. So nagkabo pinay si Ani ang imuhang mabuhat day kay may tubig. Oh, ganun. So tiis ganda mo na. Wa may buho dyan, oy. Nayawa na. Wa ka dyan. Hindi mo dito siya nagkabo. Naman ako, may tubig na on. Oh, may tubig. Asa na eh? Tabay-tabay din eh. Yeah. Sige, salamat. Nalasan dito siya nagkabo. 1 hour later. So, update for today's video. So, naabot namin sa Balay na Evangeline. So, grabe ang sakripisyo nga mong nabuhat ganina dahil sa pagkabo lang og tubig, kay walay tubig jud. Tapos na-agree po dito ganina pero gapila po kay hinay ang agas. So, kay ba mo di mi nagkabo sa Balisbisan bayot sa kanang mga host-host dang ginagbay dai na may putol dito nga panatima. Kusog-kusog mo po ng agas dito mi dai nagtimbak mi bayot. Mura mo na kuha, gamay na kayo. Ya manghinlo pa ko niya sa balay. So, ako na mo discard tigas sa kumuhag tubig ganina. Ikaw po ito din. Layo kami naabtan. Hapit kami mutupong ilang Kristina. Diyos ko ginuto. Ari, paano sa kanil tubo? Naon kay kasawdan. Ano na ba? Ang lagyan mo, nanat ka maglungkod na ako. Banan, ibalbanan. Maglisod sila asa kas nagtubigan mo. So, Sunod, asa ka magkubkubig ba? Irrigation. So ayan, hapit na! Mati mo na sa banji-banji. So maura gid taon na ho nakuha Zay, gamay ra jud kayo. ako. So ayan, tima na si Banji. So tima na mga sakripisyo. So ako na po yung mangitag og tubig dayo gas ako dapit mangitag water. So ayan Zay, bye-bye.